Ladies and gentlemen. Oh, ang Ako marami na din pa'y nga boxing ah. Marami din. ka. Naman ang boxing dyan dito. Isupay. Oh, alang arot, sige. Atoy na po, tibisita tayo oras. Agpakada kami pa lang ni Kuya Marben. Aha. Ayan, hello Sir Asis at Rosa Usinsyenta. Hello Sir Asis. Hello, Sir. Yan. Asis. Hello, sir. Happy watching. Well, happy watching. Oh, atoy na po, tibisita tayo. dapat yung Mag-agresyon. Apay no, dagbuya nga taga Sinsyenta. Dito ko. Sobra ka mo. Tano lang, datayin tumanoy. Oh, we're open, Sir Fine. Asis. Aha. Okay, ato yun. Hindi, bisita tayo itangal daw. Wow. Ni Lolo Bansyong. Kini Lola Basyang. Ayan. Umunig kayo, tapupanaw kami. Umunod kayo, Lola Basyang. Ken Lola Basyang. Ni, apay ka kasama ti susuot na dagito eh. Ni Lola Basyang, nawag kup-kup phone. Binutik pa ni Lola Basyang. Hala, Lola. Agtawa ka. Agtawa ka, Lolo. Kumusta nga, Lola? Tugaw ka, Lola. Lola Basyang. Kumusta nga, Lola Basyang? Hello! Oh, kumusta nga? Hello ka na kaya, men? Hapo? Ako pa nga, baga ako mablao ka, Lola. Ay, apay. Kumustahan kay pa lang. Daki siyante, kumablawan dito. Ah, nga dakers. Damdamagod pa lang. Katas ang ano dapo, kakablawak na gitinay isbe. Aguray ka. Isbe, among tisbe. Anya? Sarap buhay. Nasa, sarap buhay, SB. Kasla kanya, isbe ka mo lang. Saan? Sarap buhay. Madi. Ganas nga ron. Wan. Madmanlaw ko. Palangkang. Pinalkang. No, iso nga hajak ko na nga isbi ka. No, agprograma kayo. Sika, agsalsalita. Di ka kaduam ka kasi ang mangurat-urat nga kanta-kanta. Nagmayat nga ron. Wan. Kaya aguray ka, Lola, tapag saon taman ni Lola Basyang ngaya. Sige. Lola Basyang. Na mga oras na amin kakabsat. Oo. Natiman ni Lola Bansangan. Oo. Nga ma-promote nila ako man. Yaw, anya- Nasa programa na paulwang rawaw ni Lucano. Oh, isa tama. Ha, rayaw, hangarungaw. Ay, hapo. Subag pasensya mo anak ko na. Lagay kang bakit ka man. Wan. Sige nga ron, Lola. Kasi may pailang ang kaplawan, may nagitiag buhay na nga oras. Oo. Nagatik wa, kuram kasi siya. Ano yung sinaw? Nagatik si screwdriver. Aba, ano ba na screwdriver naman ay? Ay, nakaroon nga eh. TFC driver's license. Ay, Agore kayo. Apay niya tatabal-balik sa inyo, akasta. KFC. Aday, agkwada. Ama nagtulong ti programang palangkang. Ay, ano UFC? Ay, Apay tayo, FC. Ang Pepsi mamayan. ajay. Ay, talaga si ka. Oh. Siyang man nagprograma. Si kay man lang ang tikwa, Lolo. Kumablao ka man lang ngayon, Lolo. Kablawak man. Oh. Dagatin ay. nagitiga na kami dito, alaw. Ay, Ay. mga oras yaw. Ako na ka. Siya pala nagsasarita ka man. Abay, madan. Balbalisin na siya kasi siya. Uy na, abay Agore siya kayo. lang. Agore kayo, dakit ti programak, Lolo. Na yung mga oras nagriya po, kumiti na, bro. Basta ko na ka. Oh, gumablawak lang bahid kasi siya. Gusto ba lang ta magakaon na eh. Ay, Kuna ni Lola yung gusto naman mabasa. ka ni Susan. Poston. Agore kayo man, apay nakagulgulo kayo nga doa. Abay. May salatag sa upay lang. Ang no abay nga nagulo ni Lola nga basyang. Anya. Abay manan. Nagsidati paputok. Ano nga paputok, Lolo? Amom de paputok. Nga bagis ti babaw. Why? Ito de kuana. Sindana. Way. Hindi kaya mo epekto di paputaw. Ay! Gusto niya kaya. Mayat man nga raw, tana kasi dakit ti paputaw. Way. Si Dangay Lolaw, niya sindam. Ay kan siyempre lagi pagkisidak mo din ah. Gente, linuto na nga. Paputok. Apo. Nay mas kaya mo sa no kombinasyon nam ti kwa. Kaya- Apukaw. Ah. Siyempre kamot dessert na. Ano ba na kisilran? Siyempre
palipit mo ta. Naman sila akong nga palipit Wan. Di ka lang maumumanta palipit mo. Adamot la ako ni kasi 50 nga promote na kada kayaw. Anya mo yan lola ba siya? Anya mo dilakaw. Naima siya. Nabalko-balkot. Ay, sure naman magyam mo dyan lako ko. Di mo na mo nga dalakok manan. Sure na lang makamaw. Tila ko nahan. Ibaga ka. Anya lolo. Linapit. Linapit. Napnapuan kita. Linapit. Ay, kasta ka man siyang. Ako Abay. ba'y nailako di football. Tapos ang damang palip, anata, linapay. Linapit. Anya mo nata linapitan lolo ba siya? Linapit na raw na dahil ako na. Anya tilaok na dagijay. Siyempre, ini ka namuti ko Day. Di ka man amaw. Dahil nga kasi kawin ay nasinanan siya. Inasinan na. Wan. Inakinabitchen. Sana ini kan ti tagapulot nga nakadadaw. Di ba kita agasmat ang mga anak. Sobra ka mat kasinsan. Amom tinabayan na. Nya. Palang kang anakaw. Anya ipinal kang lolo. Insaw na. Insaw- Hindi ko Day. Dahil palang tapong nga ko Ang gampurnan dahil sa nga siya ako nga tagapulot. Diyan di talo sa loob nga tapong Di pa ikat nakasamsamitan. Dumating na si kaman siya. Ang empty pagmayatan na. Ay, 5 kaban nga nyug tinggita na. Nakaw! dumating ka man ba siya? Isumag purorot na kita yung Nagbastos ka talaga laklakayan. Nakalaglag ka launay. Hangko ba'y nakailaklago tayo nutang akin suka nga. Pagbahol. Suka nga! Saka ko na Saka ko na ma! Anak ka lamang mga nipar kumari nga saka! Suka ko na ma! Mayat. Wow, saka. Gananus kag pautang kapsat. Wan! Ay. Nadaman lako kaya man nga nilapay. Linapay! Wan ka. Baka mabangkrapak manahin. Saan? Ado ti mayat nga magmatang kanyam. Oh. Irikomenda ka na kita saan nga Anya takay. Anya lolo. Ang data nga min linapi na. Ah. Data linapay. Why lolo. Naimas ta! Napnapulang kita! 5 kaban nga nyog ko na mati! Ang gita na! Sana Sobra ni ka, kanti! Siya nga kaban nga tagapulaot! Okay! Talagang umangagangkit na talaga. Mangangkata kita nudi ka agpururot! Ay, Sika mo lang kang watay ka man kakakatawan. Abay, sobra matadala ko nga palibay. Ay, nilapay. Abay! Agar karo pa na ulay di palibay. Talaga kasi siya eh! Ay na, sobra kasi ka bansya. Wala na saya, di naramid mo tilakaw. Kamit nga lakok piniryam. Saan? Nailumlom akong diudak kinisak ka. Promote ka garudan! Ada karuming nga promote version na pailakaw. Ay, siya ka! Ti-interest nando tayo lako mo na pautang mo kini kasising ka. 2 kilo nga tutan. Itig ko king kakin ko Nga tayo na may sasubod nga palipay. Amok mayat nisod kay kayo kinlakay mga berteng. At ay palipay. Kanda tayo na tata. No kaya't mo meti maginawaan ta dyan na. Kumatang ka at linapay. At kamangan kita magpururot ka. Ay, sobra ka, wait, Pansyong. Dinaklang ni Kanti Babay, dito yung programa ni Balangkang. Aman! Dinaklang ko masimbur-suro kanya, Maun. Apay manay! Oo, at alamang pulpul din yung Brian. Saan? Ito no, sumaron naman di ka sursuraw. Idurong ka lang ka dito, bahala ka. Kinukwa! Si tangag kasi siya ay nagkaubingan ta. Oray, pay. Ang kaday! Maday, Si tag kasi sinta, rigtag, kapsat. maday. No kuma kwata kat BHS. Oo, kablawak man ni Bandilan.
Ni, bakit nga bandilan nga bubuhay at nga oras? Sino? Ni Say. Arbirba? Wen, Ay. mading Arbirba. Sino nga raw? Ni Lula ni Klang-Klang ibandilan. Ay. No. Kaya siyempre amin nga bubuhay ni Kana-kanta nga kwa. Sino? Juday. Ani Juday? Wen. Nga ta, mahilig mila palipit. Ay, Juday! Tay tutans mo lamang. Ay, Daday, kaya't mo siya datet, ada Mount Sinsur na. Ay, no kaya tiyo po, huti na. Gumatang kitudans. Dapat ti pagpilian. Oy, Ada naksayt. nyapay. Di bagamaw, nyampay na lo. Lago mo ni Bansaw nga panay promote ni Raman naksikan sa kapalangkang. Oh. Mabay kas di lasa na di tutans na gaya. Anya lasa na lola. Nagalisay. Nagalisay nga kasla ko. Ada banglays. Apay lolo ko naman no. Ako mga tudans. Kung naman no quality ti panakarabit na di palipit mo. Oy, Kalipit nga. Nga. Tutans. Ay tutans. Kung naman no quality. di bagbagak kang kadya kasinsayin. Amom tano na dalos ti tutans. Ah. Ibabad mo pa lang ti arasaw. Amom datay kwa, palangkang. Aba naman pinakanaigan di. Arasaw dito. Kitam, titaw, nga nalsim ti ango na. Pag di ko sim ti arasaw, may katalsim na. Tatano kaya't mo ba't ti hotdog nga makatipig ka ti suka? Ay mabalin. Wani babad mo di arasaw, Asjag. Les sausawan. Pag sinakmol mo, tutong malisim na. Isungarad niya ko nam. Dito kasinsin, dito mo lang malalasap ang tunay na sarap. O, kita mo? Tutan siya daw. Presyo nga abot kaya sa size na di mo Di mo kaya. kaya. Ayan. So, sige, biyanang. Kanakan. Balaos. Abalaw. Yung kaya mo kini Bayron ti gumatang kay ti tutans. Apay biyanang bibiyan sa Ay, jay. Bibian. Agbibuya mo dito si kakasinsan. No kaya ti gumatang ti daw kini lakay mo nga biraw. Ah. Ada pagpilyan da choy sisiyaw. Wen. No ano kaya tayo na babad ti arasaw. Adalata. Yung bagoong tinakay babadan na. Buwa di kaya tada. Ay, haway. Kasinsan. Nang tol, ano pa? Aga-arutang. Kasinsan. Oh, tatapay gururay ato. Yaglak-lako dyan palang kina. Buy-buya. Ni Ana Bilagbayan ay. Ay wan, at dagayam na Ay, eh. tatapay. Anabel! Oh, ni Abayan ay. Inayong mo to dagiti tagalakom, dagiti lako tayaw na po. Oh, Dati linapit. Ken Palipit. tapbol. Ken dati ni palipit. Nabagasyo na nga palipit. Ken linapit. Sinatay. Naglako ni Bansong nga. Tutan siya daw. Apaw. Apaw. Adaw di kahit natin mga latata, dati extra power na. No, yung batong mo nang iwat, bumulwak nga dagos katis na. Kasinsan. Bumulwak, lola. Wan, Kasinsan. Gusto rin makadutamanan. kusa na dagkitsap. Ala, pumakada ko na eh. Alright, sa pumanaw ako doon. Mga babay na doon nga laklakayan. Wan, Adala, Ala, pusit. lolo, kaya gyaman na ate papanyo ulit. Wan. Aba, birinta. Ragsing-sing patkaunay. Awan lola, kane, dati ako ba nasingpot? Sige. Wan. dati programam, lalalwa nga parangayay na. Wan, lola. Agkanta ka man, saan lang kita kakadwam ti Ay, kakas. kasinsan. Kaya kakanta. Ayot mo. Ay, susapo, Kasinsan, pakantaan naman. ribintor. Disarma aman ka. Sobra ka, Mike. Nagkantarak lang. di Apay, ba? lolo, da kahit mo ibagad yung boses na. Kaya po. Kasinsan, uri basit lang. Pagbigyan dakman. Ay, kaya po. May kasta kayo.
Umunag man na ading Marvin tapos sa kalyam kanon ni Lola Basyang. Eman bagyo nga guring hanggang sumsublay. Baka subli ni guring kini haruron ay daw. Talo tawang nga burnout tili sa bilan. Ay, abit na talo tawin ay. Ano ka raw? May salang ba? Ay, masalang. Ating Marvin, umunag ka man tapos sa kalyam kanon ni Lola Basyang. Ay, siyaran! Sa account! Siga mang pasakali, Lola. Ay, dahito lakis Madit kayan! Dahito lakis di nga pindutan ti sang kamo nga pindutin ay. Nay, tamaik mo, agsidbak. Awan saan, awan na, naman tingan tani basa ngayon ako. Kanta ka kano ko nada si kanaho. Sige, kanta ka na ako nada. Kanta kanon ni Lola Basyang. Sige Lola. lang mo tumadin na kaya. Amo, nakati ko man sundata mo. Oray, adi, churros lang ti ko ah. Tay, Sayang na sayang kahit ko adi churros na. pasyon ti amo. Alan, pagansunin na ko na. Abay kasta ka. Nalpasin ti, nanginakal daw, kanta ka man. Alang arudan, Sige. umansyon Adi, dan. ilukan, ulat na karudan. Agjuwit ta. O sige, Anya, sigapay lang di mo na. Yeah, best friend forever ka now. ay, Talaga. apaw, urawawan, Oo, palanggang. dita, latata kakantan. Apa matiyo kahit ajay? Fish friend forever. Eh. Kino, kasi kami kini kasising ko. Eh, so- Si kami, ti BHS. Ano adi BHS? Ay, best friend forever. Oh, Saan mo naging BHS si Best Friend Forever? Hindi ka mo ah. Tama, tila pagpagam nita. Sige, kumanta ta. Sumiti magada. BHS maday. Kuna na, best friend, buludik man ti BHS mo. Kuna naman. Bisikleta, Lola. Agad, sumiti na ti baga-baga ka. Gaputa English, siyempre, dak mawatan. Wine. Tamuk pa nga ron idikit, makan. Dumawat na kita. Na, plastic man nga da ribon-ribon na diyawa na. O sige, Sige, Lola. Pakantahan niyo ni Lola Basyang. Duwata ka na, ako na rin eh. Kanya kan time. Bahala ka na, sige, timang po mo na. Ay, susapo. Ang Wine. mapampanunod ko kahit lumakay taon. O, tapos na kaliyak, tumitin na. Ating Marvin, di pala Lolo Basyang atag ko, Gorgan. Wow, ay, si. Oh. Anya, di kan time. Sa Best friend forever ka raw. Sa Made. lumang simbahan. Wine. Maday. Anong road? Bahala ka, basta manikay di best friend. Adi, lagi pem ka na. Laglagi pa. Why? Sikin boy sa naklatan. Nakit pao. Eh, sumaruro aklatan. Sige. Sige. Mas layak maklon. Kungan. Hoy, palangkang. Saan ka man nagkatakatawa? Napimpintas pa lang miti stage performance ko ng musika. Oh, yan ang turturnans. Ng route. Pertusans. Ay, pertusan. Performance, Lola. Ay, Ay, Apo. agad din, agatuhin nga laklak kaya na. wala. Kumantatan. Kumanta kayo, net. Agor-ore dagiti audience tayo. Oh, Ram. Agore ka ta, maditi pianong ingis na to. Gi-organ mo. Palangkang. Wine. May man siya, ti gitara. Kini Marvin ata. Ay, Marvin. Ang kini palangkang. Ahem. Kasla Jack Maclown. Panakapukaw ko. Kakaso na nga ayat mo. Lola. Abay! Sarting mo lata. Abay! Ayaw pa nugan talatagit yung singer to yun. Ay, amukait nga sakti ko man siya. Abay siya. Magkandak pa. Ikipuros na. Palpasin mo si Kabansaw. Sobrado nga. Berindar din na kayo nagpakanta. Supay. Oh. No pa karang siya. Di pa na. Sagaba. Nalpas si programa ko. Awan. Babalin mo. Lola Basyang. Abay. Luna. Di kayo mananawan. Hindi na ko. Sapul. Pasensya kayo na po. Sapul. Naku, Diyos ko. Tay.
Lola Basyang. Lola Basyang. Kunak to gaman nga. Why, naglaing kayo talaga. Wan. Oo. Di ba? Naku, Diyos. Oh, may sabay man siya. Why? Di ba kagto kami kanyang diswarma? Nga dagaw. Sa mo din ni Sherman, inayunam. Pasensya po, pasensya. Anya, di napasamak. Nagpasyon ni ti programa. Oh, May sabay. Sana. Lolo, rumor kayo. Taka pa na eh. Disarma mo. Disarmaan kayo. Ala. Alaim, takas la ice cream nga. Umunag man ito yung DJ Klang. Saka ni DJ Marvin, umunag dantan eh. Ang kamay. Why, Awan Lola. May garo na. Bye-bye. Maabak ka kanya. May garo ba rin taon? Awan Nalalain ka may kanta. Ay, Lola. wag. Bintor. Lola. Awan tin lutang nga may suwatag kilabanak man. Awan, Lola. Naibos. Uray tayo dahil na paputok na. Ada. Paputok. Ano po? Sige, Lolo. Tawag rin. Madala po siya. Ay, kakaluha ka man di. Oh, paputok. Paputok. Goodbye. Ala. Everyone. Bye-bye. Bye-bye. Sige, Lola. Lolo. Ano? Pasensya kayo na po kadagi dyan naging bisita, mate. Ani? Well. Nasobraan daman na yun.